Three, two, one. We're live. Okay. Aren't we supposed to like record the intro? Or is it part of the episode recording now? Part of the episode recording. Now, I can't see us live. I can't share. Maybe it has latency. Karon pag yun ko late Ano na? and see. We're live. Please hang out with us. We are doubling down on that viral statement. Trans women are women. Bitaw no, butangan Are og you kuan. sharing? Butangan og topic sa ano. Ay, ewan ko sa'yo. Basta ako nagalagay ako kapag nagse-share ako. Alright. Sige na, go. I'm done. Okay. Are trans women? Ano? Are trans women women? And Yeah, trans women are women. question. Akong gibutang. Oh, yes. Unsa tong sa firecrackers? Amend. Do you support to the amendment of the firecracker ban allowing firecracker shows or whatever? Okay. So we are ready. Okay. Okay, go. Are you throwing the the backing tracks out to the live, or is it silent again? It should be. Daw let me. Sige, go. Try to play it. I can hear it. Nahear ni mo? Yeah. Okay, good. So now go. Really go. Okay, where's my script? Okay, go. Oh yeah. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hi guys! Kumusta? Hello, Hello! hello, hello. Hi everybody! Naga-wave good ko karon. Dili lang ninyo makita mga listeners, pero naga-wave ko. Oh, she's waving. I would like to wave. I would like to wave. Pero kabalo ba mo? Ah, Last week wala recording na itabo. wala nahitabo I na did recording last karon week. man to na week. This is the week. This is not last week. This is the week that we didn't have recording, and this is like the recording of this week, which is super super at the end of the week. Yep, and this will be published
Um, Next week, this will be published. Do we want Tuesday or Wednesday? whatever. I don't know what we want, but it'll be published Tuesday or Wednesday. Basta midweek. Nara na dara. Yeah. Mm-mm. We decided that we will move our recording day to Saturdays because uh kanang say tawag ani busy Apiki. kayo the week na we always have work and I have meetings in the mornings, and my boss is like mag-meeting ta Monday or mag-meeting ta Tuesday, and it's never gonna be in the same day every week, so we're just gonna have to move it to a weekend so that we don't have to move it again. So yeah, this is our new recording schedule, which is a Saturday morning, very Mm. early. Mhm, mhm, mhm. Unya, Mhm. kung makakita unta mo sa amo ang live no, kay gwapo kaayo ang amo ang mga lighting ba nakita nako. Yeah. Kanang kuan kay siya no, kanang semi-professional. Hapit na gyud siya ma-daytime, mura kag naa sa adlaw, mura kag walay atop good. Unya kanang cloudy day, murag kanang it's a nice day, Really? it's a cloudy day. Oh, yeah, it's really nice. It's really As nice. in. As in. Unya, Tapos kanang mo lang to. Actually, an update. I dyed my hair black. It's jet black now. wow. Amazing, right? Giapil ni mo imong kilay. Yeah. Wala oy. This is I put a ano kanang pang eyebrow. Ay, pang Pero eyebrow. wala na ko gyapil akong kilay. Mm. But you know what happened? What? Nasa huli talaga ang pagsisisi kung sa Tagalog pa. Nga naman. Kay 'di ba nag-dye kog hair. Tapos wala mo ko'y gloves dire. Nangita jud ko gloves actually sa balay. Nya nawala naman to among reusable gloves nga katong pang industrial gloves. Nawala murag wala ko siya nakitaan. So I just used my hands, and now I have these goth nails. I don't know if you can see it in the camera. I can see it. Wala na wala. I could see it though. Abi na ako nag-cutics ka. Hello. Am I back? Yes. Okay, I don't know if you can see my goth nails. Yes, I can see your goth nails. Yeah. Abi na ako nag-cutics So ka. wala goth nails. I like it. Ombre. Ombre gani anak ko, ombre. Yan ako sa akong friend. Ano siya? Gipakita man ako sa iya ko dahil look at my nails. Ano siya? Cute. Ano ko, ombre. Ano ko. Anyway, so mo lang to ang update sa akong life. I dyed my hair black and now I look like Morticia Adams from Shopee. Nice one. Yes. Dili Mag-shout Wednesday, out na sa dili ka mga donors. Wednesday. Ay, sorry. Dili ko si Wednesday because I'm old. I'm old. Ay, upod no. Teenager man di ay ng Mm-mm. Wednesday no. Mm-mm. Tama din, nakoy gusto na rant. Quick rant lang. Kanang kanang pag syempre na atay mga work from home people listening to us right now, listening to our podcast, and they also have Zoom meetings with their boss, right? Mm. Do you use We normally use our voice, natural voices, right? In a meeting, like our professional voice. Yep. Like, hello guys, ana. Dili siya pang dili ni advice ka lang. So dilo sa mga nagdilob nga mga dili nga na, di Mm. ba? Pero first time jud ko kay I met with my boss, and then naami kauban na third party provider dito sa meeting. So she's not actually my colleague. She's a colleague, but they're not part of the company. They're a provider, a third party Mm. provider. Mm. Unya Tapos Pinoy. dili Japanese, pero kuan siya mura siya nagdako sa US kay ang iyang English is very very American. Mm.
Or maybe kanang kuan lang jud Japanese na how jud mag American accent. I don't know. Basta kay pure Japanese jud siya yung name is Japanese. Tapos kanang uh, ang iyang ginagamit na voice sa meeting kay bedroom voice. Tapos I unlocked a new pet peeve. I unlocked a new pet peeve. Kanang naguta, may kanang marag nya transparent ba ako now. Ah. When I'm annoyed, it really shows. So I don't know if she got that signal from my face. Na wa jud ko ganahin si ang tingog. So ay ani let me give you a Sige daw, sample. isample daw. Um I don't know if it ing ana, ing ana siya tingog. Nya tas abi na ko sige basig first time na ko siya na meet basig mo lang to yang voice at the time kay basig bago siyang mata or something. And then recently, like last week, she sent me ano sa tawag ani? She sent me a screen recording to show me new things about the site, the website Mm. that they're letting us use. Hey Cindy, ing ana jud siya kring. Ano ko ay yati, ing ana jud di siya tingog no, ing ana niya anak ko nga I can't she can't help it siguro yung anak jud siguro siya mosturya but she's using a bedroom voice. Mm. 'Di ba dili ko motuo nga mao gina iyang or motuo ko. Motuo ko o dili ko motuo nga mao gina iyang bedroom voice. Dili man siguro na siya nga namusturyo sa iyang mama. I really don't know. Kay nabi atay you unlock one voice when you speak to a particular person or situation, right? So if you want to be authoritative, dapat authoritative voice ka. If you Mm. want to be a teacher and you're in front of your students, you use that authoritative voice or the teaching voice that you have. And then another kind of speaking voice when you talk to your children. Another kind of speaking voice when you talk to your husband, like pabebe ba ka, ay, anak ka. Di ba? Gani. Pero, nakig-bedroom voice siya sa ako Pati sa inyong meeting with your boss amo. Yes. Lain nagbatasan na oy. Dili man siguro like batasan kring pero basig ing ato jud siya. Ala nawala ko. Oh. Nawala ko no. Ah, But my mic is still there. yep. Ay kasamok jud aning ear yun. Oy. Now our next project is ano. Ay wala na to sila na update. Ay oo, unya naman na pag ano na kay kuan pa man ta, live updates pa man ta, wala pa man tay podcast updates. Oh, okay. Dali lang. Okay, now I wish I have a camera. Yeah, maupod A new no. camera. That's our next project. Mm. Next project, please. Okay. Ano, nawala na po ko sa mukha, oy. Utura na ka. Na po de. Okay. So, asa na ko? Ako pa yung pangutanon. Dali ragod ko mawala ba? Dali ragod ko ma-distract. Kabalo baka din ako kayo numdum pa. Asa na ka? Asa na ka? Short attention span, the normal HDHD kind of person. HDHD. HDHD. High definition, high definition. Ah. Hoy, nakoy update, Oh. nakoy update. Ah, sige. Nahuman na akong Breaking Bad. Congratulations Ay, ako. kaluoy. Congratulations. Dili ko mag-congrats. Naluoy ko. Nahuman na nako ba? Nahuman na nako. O ya, di ba? Okay. Kano sa ni ang last ani niya 2013? So it's been Last season. last season 2013. So it's been like 13 years. Oh my god. 13 years ago ni siya last nagkuan. O nya, nakahilak ko ha sa episode 14 katong Mhm. katong kuan family na gyud ang kuan. Mag-spoil na pa ba spoiler karon? Wala na, uy, grabe naman po. Pangtukon ang mga masuko sa spoiler, eh. Katong nana sila sa desert ba nga gipatay na si gipatay na ang iyang family.
Mhm. Oh, nasad ko dito niya. Nagtawag siya sa iyang asawa niya. Um, tapos si Holly kay kidnap mga ana-ana good. Ana basta nakahilak jud ko. Mm. Niya mo There's to. one lesson to be learned from Breaking Bad. Unsa man. Don't crime. Don't cri- Hashtag don't crime katong gi-post nimo ba? Yeah, from Greensboro. Unsa to? Unsa to? Ba, Greensboro Police. Uh, basta di ba unsa to? FBI man to, dili to FBI. Dili to FBI. Ah, Greensboro Police Department. Oh, gato. Official page. Hashtag don't crime. basta basta police department don't crime. Katawanan man to Oh, eh. gani. Wala. At least no. Yeah, ganahan na ka. You wanna explore the another series in the same universe. It's Better Call Saul. Mao na ang next. Mao na ang next. Nagtanaw na Mm-mm. ko atong Breaking Bad movie na El Camino. It was, kuan man to, kanang, dili man siya, dili siya, wow, amazing movie. Kuan lang siya, kanang murag, it's a nostalgic hangout with your friends na dugay na nimo wala nakitaan. Although in my case, bago ra ako nakitaan. Pero murag siya nice reunion with your friends. Mm-mm. Kaluoy po niya, oy. Pero po kita na Al Camino. Al Camino? El Camino. El Camino, okay. Pero po Oo. kita na. Mm. Magtanaw ka. It's nice. It's a nice chill movie. Alright. Right now, I'm just watching RuPaul's Drag Race Season 18. Karon pag yun siya nasundan. Nadugay siya. After, o dugay kayo siya jud nasundan ay kinalingaw lagi si RuPaul o DJ so wala siya nasundan dayon. Pero karon nasundan na siya nalingaw ko. Duha pa lang ka episode ang nigawas. But it's good. It's good. It's always good. Mm. Anyway, mag-shoutout na ta. Kuan lang ta. Mag-thank you lang ta sa atong donors. Thank you so much for supporting us always. Thank you. Thank And you. consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to deletemeadvice.com. Thank you. Thank you po sa ato ang listeners for always being there supporting us. Salamat. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode with your friends. Share, share, share. Kailangan dyan masunod ang ato ang script, guys. Nabi atay script. Kailangan dyan masunod. Ha? Mo niya to ang uluhan karon guys. Mo niya tong storyahan karon. Would you Dabawenyos, this is for Dabawenyos. This is a question. Would you support amending the city ordinance to support a fireworks show? Pakibasa ra gud ko sa details ara kay. Councilor Danilo Dayanghirang, Chair of the City Council's Committee on Finance, Ways and Means and Appropriations, taas ba na? CCC-FWMA, recently said he is willing to look into possible amendments to the city's firecracker and pyrotechnic devices ban ordinance following widespread online public interest. During the Pulong-Pulong sa Dabaweños Forum on January 6, Daing suggested that public fireworks displays held in controlled locations such as the Davao City Coastal Road could be considered. He emphasized, however, that any changes would require thorough consultation with the executive branch and broad community consensus. City Ordinance Number 060-02, enacted in 2002, prohibits the manufacture, sale, distribution, possession, and use of firecrackers and similar pyrotechnic devices within city limits. Violators face fines from 1,000 pesos to 5,000 pesos, potential imprisonment of up to 6 months or both. Some Dabaweños say a controlled fireworks event could enhance holiday celebrations, while others support the ban for safety reasons and animal welfare concerns. Okay. I'll say my take first and then you say your take next. Akong take ani kay kanang uh we have lived for many decades without the fireworks
and I'm okay with not having it again, even if it's controlled. Um, I think katong mga gusto mag-amend sa city ordinance are basically people, I think lang niya, it's my opinion. I think they are the people who are not, who didn't live here long. Like kanang just moved here, or in the last 5 years, in the last 10 years moved here, or adili siguro 10 years, but in the last 5 years they moved here, and they miss the fireworks back home where they came from, and they want fireworks here. But in my opinion, I'm okay with not having it. But I'm also not super kanang dili ko as in negative sa kanang kung if ever ma-amend siya. Like dili ko kanang ay lagot ko kay gi-amend jud ni dili. Kanang kung ma-amend jud galing siya, okay lang pud sa kuha. Pero okay ra pug ko kung dili na gyud siya i-amend. Mm. Kabalo ka na? I agree. I agree. I mean, wishful thinking man ako na kanang katong naka-mention ko last episode nga unta no na atay controlled Ay uh, ikaw day dahilan. I do, Naminaw. naminaw si Dayang Naminaw ang Hirang. dili si Dayang Hirang alone. Not Dayang Hirang alone. Ang naminaw ang City Council's Committee on Finance, Waste and Means and Appropriations. Appropriation, may I help you? Gani. Naminaw siya ay sila sa Ikaw dili ang ni dahilan kay advice. yes, kay pag ingon nimo nga I wish there was like an organized fireworks show somewhere here in the pag ingon nimo ana, nag-consider nga i-amend. Nag-consider pag ingon nimo, naminaw di ay sila. Naminaw di ay sila. Okay. Oo. Kay topic ba nato na and then you said what you said and then they considered to amend it because of you. Mm. Okay. Ako ang dahilan. I'll take the blame. ah, I'll take the blame. Kay, lagi, niingon ko last episode na kanang, unta no, kanang naatay controlled na, fireworks display. Kay murag, nice man siya. Pero, Aha. kanang, so, okay ra ko nga wala. Okay ra ko nga naa. Murag, wala ko'y strong opinion about it. Ana na lang. Okay. Para sa kwa kay kanang okay lang ko kay diri man ko gianak guys, diri po ko nagdako sa Davao City. So naanad nami ni Kringkay nga kay siya man po diri po siya gianak alang lain po diri ko gianak niya siya asam siya gianak. Anyway, pwede ba no? Pwede ba ya dili ka diri gianak? What if Pwede. atong mamalagan? What Pwede, if? pwede, pwede. Oo. But anyway, okay lang ko guys kay ngano dugay na may nagpuyo diri naanad na mi since 19 what year was that 2001. I remember the year na we discussed it last episode 2001 when it was kanang finalized the city ordinance to ban firecrackers, and I'm okay with it kay wala naman gyud tay ana no, we are used to it, we have a different celebration than the others, and also if they if they miss fireworks or if they long for fireworks in a celebration like the New Year's Eve or New Year's Day, that is not our niche. Like we are not a party city. We are not like that is not our kung baga sa business pa, that's not our marketing uh core. Our marketing core here, gihimong business ang Davao. Ang ato manggong niche diri is safety. So daghan gyapon ang of course naman jay mga crimes sa tanang kalibutan no. Kalibutan jud ako ingnon ha. Mm. Tinuod na siya. Tinuod man. Pero we are just a bit better in terms of kanang kanang unsa ni controlled security diri ba, like wala kayo tay crime naaman pero kanang under control siya kumbaga sa ato ang law enforcement. Mm. Tapos mo na ato ang niche. Some people
if you're not aware, some people are very amazed by that. Na kanang manigid sila diri og Davao to experience safety, to experience na kanang magsuot og the simple things that you the simple things that we take for granted, like kanang magsuot og jewelry in public, kanang Bitbiton lang magsuot ang og cellphone in earrings public. na ako'y yeah, na ako'y gold necklace always, na ako'y gold bracelet always, na ako'y kanang maski asa ta mo adto, we're not afraid to wear our valuables and use our valuables like the cell phone, but in other places they can't. And also to the extreme, like kanang ibilin jud ang cellphone sa table para i-reserve ang table, tapos mawala na lang ang bangko kay gikuha na pero ang cellphone naa didto sa Ka- table. Gina-take for granted gid ay na nako kay wala ko kabalo na wala dili ko wala ko kabalo na ingon na ana di ay ang sitwasyon sa uban lugar na kanang mahadlok sila gamito nilang cellphone sa public, mahadlok sila mosuot og jewelry. Tinuod na, wala ko kabalo na ingon ana di I ay. mean, I've seen uh a few videos where they intentionally come to Davao to experience it. Kanang first time ko sa Davao, tapos kanang try do niya mulakaw ug kadlawon. Mm. We take for granted what we have here, and other people are like amazed by that. That's our tourism niche. Like mo na ato, we don't have like sa Cebu or sa Manila nga high rise buildings. Ano kanang until the morning na mga parties, kanang magbinuntagay og inom ana. Wala tayong ana, wala tayong ana diri, but what we have here is different. What we have here is kind of unique in in compared to others lang ha. Dili kita unique jud, ayo jud ko ninyo i-verbatim dia. Kanang compared to other cities, that's what they come here for, kanang mag-experience og lakaw og kadlawon nga dili ma-hold up kanang mga ing ana daw. Mm. I'm not saying that's like the real thing that kuan, pero mao na ilang mga gina-post sa videos kanang hala i-experience nila ng mga pedestrian na hala manghunong gyud ay ang mga sakyanan. Wow. Na wow sila anak ring. Tas kita diri kay normal na, in fact masuko ta, like reklamador kay ta mga Dabawenyo, like kung naay mo ano kanang mo larga ng mga sakyanan nga masking magtabok pa ana reklamador kay ta dahon kay Mm. tagyaw-yaw, di ba? Mm. Pero oo. But I think that's nataas na ako storya, but our niche is different. It's not the fireworks. So if you're looking for fireworks, you go to other nearby places like Digos, Tagum, Panabo, because they don't have firecracker ban. And it's just an hour away. Kato mga lugar na akong gipangingon. Duol ra oy. Kanang Dora kain na sila. mao gani na ang uso, kumbaga wala ko kabalo sa tama na word. Mo na ang uso diri sa Davao ba? Mo na Trend? ang nakagwapo sa Davao kay pwede ra ka mo adto sa mga karatig lugar para mag-tour. Kay diri ka sa Davao, wala kaayo kay laaganan. So ang laaganan is ang gawas sa Davao. Mao na ang kung unsa ta na wala ko kabalo kung unsa term. That's what we're known for. Oo. You come to Davao, you visit places outside of Davao para mag-tour. So apil na dito ang firecrackers. If you want to see firecrackers, go outside of Davao. If you want to go to the mountains, outside of Davao. Although dili kaayo outside ang mountains kay naara man siya sa Buda, which is Davao City gihapon. Oo. Um, Correct. kung mo adto kag dagat ato kag Samal, ana good. So, Ana. mm. So mora pod na Oo, ang tama po di ay kung gusto silang pabuto, moto di silang samal. mm, Tabok ra 15 minutes ra man siguro ng barge. mm. Ang kanang Roro, 15 minutes ra man siguro na. Kung gusto silang pabuto. Pero kung ma-amend gyud ni, dili ko mag-hate. Okay lang. Ana good. Ay, na Dili ako'y wala lang. kung i-amend ni siya, ang giingon 'di ba controlled lang kung i-amend manggaling. So, dapat controlled lang gyud siya. Dili siya katong para sa una na masking asa pwede magpabuto, masking kinsa pwede magpabuto. Kana na jud ko strong opinion ana, dili na siya pwede.
Oh, dili na siya pwede. Mm. And kanang ang gusto nako kung magpabuto manggaling sila, lain na no, lain na tong ginaingon kri kung magpabuto. Medyo bastos. Pero pero kung magpabuto man jud galing sila, mas prefer nako bitaw sa coastal road na lang pod. Kay Mm. para dito jud dili sa coastal road jud. Dito mo sa dagat akong pasabot. Oh, katong dagat ba? Dito mo sa dagat mismo, dito sa tunga sa dagat mo, Mm. sa tawag na Davao Gulf. It's the Davao Gulf yata. Mm. Oo. Oh, dito mo pabuto, not necessarily sa kanang sa road gyud. Mm. Oo. Kay nabay makadungog na cats, dogs, and they don't like that. Mm. Gani. Oh, Sila ang basta luoy, lalo. sila ang luoy. Mm. Mga, and Ganahan ko kung children. fireworks. The visual effects of the fireworks I like. I don't like the sound. The sound's okay. Maybe if it's No, I not don't so like the sound. close. Kay close man gud kaayo ang mga sounds sa pabuto sa una kay naaras kilid sa tumbalay. Pero kung Hindi if jud, it's from far away, I can appreciate it if it's from far away and you see it from the sky. oh, Oo. Pero sa una man gud kring katong napay pabuto, iitsa man sa imo ang what to see. I oh, don't like dili na that. pwede. Dili na Iitsa pwede. sa imo ang triangle. I don't like that. So dili pwede. Oy, Mo hello, okay hello. lang. Shout out di ay kang Ikoy blank. Ay, oh, hello, Koy. Pero actually, Kring, kabalo ba ka? This is my good friend who has a restaurant, cafe in the downtown. And I was planning that dito ta mag-record someday. But I don't know when that will be. Pero wala lang. Para ano lang, wala lang. Magpabida lang ko ta dito. Ay, pag naay meet and greet, live audience impact. Oo, pwede, pwede, pwede. Oh, Himo na tong hello. co-host ni kay daghan kay nig opinion po si Ikoy. Ay, oh, ganahan ko ana mga tao dagag opinion. Okay ra Oh, gyud kanang sa dapat ako opinionated ka. Okay ra gyud sa ako nga matabunan ko. Walay problema. Pero si Darling dapat dili matabunan. Okay lang man pod. Magpatabon na Okay. pug ko. Okay. Pero depende ra pod kung ganahan ba ko magpatabon anang adlaw. Oh, depende. Sige, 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 sige. Oh, good morning. Ato ning ikwan be, ato aning i-discuss ning trans women or women be. Sige daw. Oo, Asa, kay una sa tanan, kinsa ang nagpasimuno? Ay, kinsa ang statement? Kay kinsa ng question? wala question day na statement gud na sila. Ay, statement di ay na? Mm. Asa gikan? Kana kasagaran kay ay daghan kaayo kring daghan kaayo ka ng mga ah, vlogger, influencers na naga-post og trans women or women and having an opinion about it. Kita na lang yata ang wala. Late na kaita. Daghan na kaayo gyud ang naghatag silang opinion about ana niya. Kita na lang ang wala naghatag. Mo I ba? think. Okay, na late Oo. data sa istorya. Oo, grabe jud kay daghan kay nagastorya about trans women or women sa ato ang feed. Grabe jud. Sa ako ang feed. So far lang pod dili wala ko kabalo sa inyo ang algorithm diha. Pero sa ako ang algorithm kay kadaghan na gyud kaayo naga trans women or women nag-away na sila, mga LGBT versus LGBT nag-away na ana good. Daghan na kayo nag-away about ana. Mm. Daghan nag-hate. Oo. Mm. Unsa imo ang let me ask you first. Unsa imo ang opinion about trans women or women? And I think we have the same opinion. Mm. So, una sa tanan, you do you. Mao man gid na ang ako ang motto in life. Mo judge ko sa layo, but you do you. Mo judge ko sa duol, but you do you. Ha? Kanang, mosulti ka nga, babae ko, babae ka. Tawagi kog babae. Tawagon ti kag babae, kay ako ang klase nga tao nga moora pog ko. Ing na kog she, kay she man ko. Ingnan ti ka og she. Pero, dili ka mamugos kung dili ka tawagon sa ubang tao kung ngayon na. Unya, mutuo ba gyud ko nga babae mo kay basig basig sige ra kag nya dili di ay ka mutuo nga babae sila. Mutuo ko nga babae sila. Kay naman na sa kasing-kasing nila. Mutuo ko kung unsa ang nasa ilang kasing-kasing. I believe that they believe it. Pero, So
So it's like Unsa man, unsa man, it's unsa man. like, it's like you're agreeing to disagree. Dili man pud ko mo disagree. Ay ambot ko mo disagree ko, wala ko kabalo kanang wala pa man gud ko ni enter ani nga conversation with an actual trans woman. Oh, okay. So, unsa may Ana gani ko na ako'y friend na trans ba si Jerica niya. Ana ko siya, Mads, pwede ka mag-guest sa amo ang podcast kay para ikaw dapat ay ang may uno. opinion jud ani ba. Oo no. Siya okay Mads pero dapat taas kayo akong introduction mga 500 words. Anak ko ay kulang pa ng 500 words intro ta kag 1,000 words Mads. Anak ko sa iya pero I don't know. It was just like a casual talk pero a casual comment sa comment section. Casual talk sa comment section akong pasabot. Mm. So mo na siya pero uh, oh, sige padayon sa imong opinion. I mean, wala ko'y nakita kung unsay i-disagree nako with them. The only disagreement that I probably have with them is kanang mamugos nga nga unsa man ha. Mogamit og katong mogamit og CR sa una. Unsa man to? Apilo na to na unya na lang na. Agian na to ra kanang paggamit sa CR. Okay, agian na to ang paggamit sa CR noted. Ah. Pero wala man sila nasulti na mo disagree ko. Murag oh, they are women. Let us treat them like women. Let us treat them the women they are. Ana. Mm. So mo na imong opinion. Mm. Nag-share tag opinion. Pareham tag opinion. Kanang para sa kuha kung trans ka and you believe you're a woman, okay na siya. And then if you ask me to call you ma'am or she, I would call you ma'am or she. That's how I will support you. Pero to force other people to call you a ma'am or she, mao na siya ang problema diha. To call you a woman, mo na ang problema kay mamugos ka ba, mamugos. Na di man let's put it simply nga dili gyud nimo makontrol ang tanang tao. Mm. You can't control other people. So kung imuha silang pugson, diha na mo mag-away. Diha mo mag-away kay mamugos man ka. Mm. Pero dapat dili ka mamugos. Para sa kuha, let's be grateful na lang na you have friends who believe you're a woman. You have supporters who call you a ma'am or she. You have a mom and dad who embrace you as a woman, 'di ba? Kanang gidawat jud ka and you yourself, you believe you're a woman. It comes from within. It starts from you, 'di ba? And you believe it. So be grateful na kay ang uban closet bi gyapon hantud karon or dili ka come out because of religion or because of family culture or something. So be grateful na ing ana ka karon. You can speak out loud, you can create a vlog and speak out your mind, create an opinion for other people to hear. Ana good. Mm. Be grateful, no? And you I am your ally. If you want me to call you a ma'am, and even if you don't ask me to, I will call you a ma'am if you look like one. I will call you a she, her, ma'am if you look like one. You don't have to ask me to. I will call you that. You don't have to force me. Kay I will I will support you. Ana good. Pero pag mag-start ng debate kung mamugos gyud ka nga tanan tao mo tawag sa imo og woman, ma'am, she or her. Diha na magsugod ang away. It's like religion ba? 'Di ba? If for example, kung Iglesia ni Cristo ka, uh, good for you, 'di ba? Tas Mm. naga-share mo og faith og religion with other Iglesia ni Cristo people, which is good for all of you. 'Di ba? I support you, but I'm Catholic, right?
So if you force me to believe or to move to your faith, to move to your religion, kanang kanang ikuan yun ako biyaan akong Catholic, pagka-Catholic nako tas mo move ko sa inyo ha. That's something else. It's enough na unta nga I respect you as Iglesia ni Cristo, and we can live in one space without arguing, right? We can live in one city without arguing. We can kanang sa tawag anak ring, uh, kanang we can Live interact in day by day. harmony. Yeah, live in harmony. That's what I'm looking for. We can live in harmony, and we don't need to fight. We don't need to force each other, ang iglesia ug ang Catholic, to force each other to kanang convert to religion that you want to convert to, 'di ba? We can't force other people to do that. It's the same, I think, in my opinion. It's the same. You can't force other people to believe in your faith. It's the same as this issue karon, not issue, but this statement, trans women are women. It's the same, I think, na dili nimo siya pwede ipugos sa laing tao. Kung ang laing tao naman jud laing tao, kring for example kanang na jud laing tao nga kanang homophobic jud, Naa 'di jud, ba? Or dili na nato naa na jud na, maiwasan. dili na to na maiwasan jud, naa jud homophobic hantud karon. Masking ay diri ra man na sa Pilipinas kay sa US gani ang trans women or dili oy naapoy homophobic sa US. Naa Na jud na sa tanang kalibutan, naa na siya. Dili gyud na nimo sila mapugos. It's a never ending issue. Mag-battle jud mo ana permente. Kay ang issue diri mamugos. Mamugos. mm, Kay dili namoy lang ta ring. mamugos. Oh. Oo, pero saway lang pud no. Kaya akong friend na trans, dili man siya mamugos. Like she believes she's a woman, but she will not ask you to, or ask everybody to kanang mutahod gyud sa iya nga woman siya. Dili man ing anak kring kay pero saway ra pud sa uban nga mga vlogger kanang mga influencer. Mamugos man sila kring. Oh, kay nomdom ka atong katong Jude, si Sir Jude, si Ma'am Jude nga giparusahan ng usa ka waiter kay gitawag siya sir instead na ma'am. Kana ang dili nato ganahan. Dili na siya issue sa tanan trans. Kato lang gyud siya, naka-timing lang gyud si waiter og asshole na tao, Person. na Person, person. yes. Mm. Oo. Dili nga na ang mga LGBT, dili nga naka-timing lang gyud siya og tao jud. Nga buang. Oh. Oo. Marking ana baka nang dili siguro nimo, dili dapat ta mamugos sa maski unsa jud nimong opinion. You believe in your opinion, fine. Pero dili nimo ipugos ang laing tao nga mutuo sa imong opinion. 'Di ba? Mm. Mura ra na siya kanang kung high school ka kring or elementary. Kanang bata pa ka ba? Mm. Syempre mag-away mo. Kutay na kay friend, imong friend kay si Aiza, for example, si Aiza, friend nimo niya. Anya, best friend kaayo mo. And then nag-away mong duha. Nag-away mo ni Aiza, for Nag-away example. me. Nganong nag-away man me? Oo. So team Darling versus team Aiza, for example. Eh di syempre kay naman kay mga classmate, 'di ba? Na kay classmate. So imuha silang i-brainwash nimo silang tanan. Murag imuha silang kanang i-manipulate tanan ba nga kanang huy kana gud si Isaac kay kuan na siya kanang kutuhon, bahog kuan, mga ing ana gud, kanang mga ing ana gud ipugos yun nimo pero naa man jud isa nga dili gyud siya motuo sa imuha kring. Si ang pangalan niya kay si Carlo. Oo. Classmate nimo si Carlo. Mo na siya dili man na tinuod ana. Syempre mag-away na mo tinuod man akong giingon si Isaac kay kutuhon ya kanang buho siya kuan ana dili jud kumutuan na mo na si Carlo. Kanang ana balik na sa basic ba kanang mag-away mo na jud kampi-kampihan na tao nga di mo tuo sa imuha. Mm. Oo. Naa jud na siya. Dili na siya mawala. So for example, mo na to, example na to nako. Amo na to. Mo na to. 'Di ba? Mm. Ang dili po napako isa ka dili ganahan. 'Di ba aside sa mamugos, dili ta ganahan ang mamugos, 'di ba? Dili ko ana. Oo. Ayaw mo pamugos, 'di ba? Ang ikaduhan na kong dili ganahan kay kanang
Nay uban lang pod, pura saway lang pod sa ubang vlogger or trans women na kanang vlogger influencer nga nagpalabas silang statement opinion dari sa social media. Ang dili lang po nako ganahan sa uban kring no kay mura gusto nila i-change jud ang definition sa women. Ngano i-change man? Dili man pud. Ngano i-change man daw? Ang meaning na jud sa women is ang meaning sa women ang meaning sa woman kay di ba it's the gender, right? Hmm. You're, you're a man, you're male. I'm a woman, I'm female. It's my gender, right? Lahi na to ang sex sa gender? What? Dili ang gusto nila kay murag i-inclusive ba? Appeal na ang women, ang trans women sa definition sa women. Hmm. Which is nag-fall gyapon sa category of pugos, nagapugos gihapon. Nga na kung pasabot ba? Wala ko kasabot kanang kung how exactly do they wanna change it? Like How do they wanna if you change wanna in the dictionary, what does women mean or what does a woman mean? Sige daw. Define woman. Gani. An adult female human being. Mo gani na akong gingon. If you're a man, you're male. I'm a woman, right? I'm female. But some trans women who posted their opinions on social media, they want to include the definition of women na appeal to sila, trans women. Na to change jud the meaning ba in the dictionary. I'm not sure. I'm not sure about Nagloading that. si Kring Kring. Nagloading ko. So, for example in the next 10 years, if ever lang na kanang, hey, let's include trans women as the definition of woman in this day and age, kuntahay. In 10 years, Kring, if you ask Copilot, what does a woman mean? What does a woman mean? Or if a child opens a dictionary, what does a woman mean? Dito maglabas na inclusive na sila ba? Appeal na sila. So they are part of the definition. So ibutang It's an adult female or male that transitioned to female. Mo na siya ang meaning sa woman. Okay. So my opinion is, I'm gonna be honest, I don't see why not. Why not? Pero dili man ako magbuot sa dictionary. Okay? Like, ang woman is part of the many genders. Kung feel ni mo na woman ka, then you're a woman to me. Pero if you say that you're female, that's scientifically impossible naman good. So dira na murag kung moingon sila nga i-change ang definition sa female para ma-appeal ang trans women, kana dili na siya pwede kay na naman tay scientific factor here. A male reproductive organ and a female reproductive organ, mga ana-ana, blah blah blah. Pero pag gusto nila i-change ang definition sa woman, like, why not? Okay lang. Like, I don't mind having. But isn't it for me no? If that would change ang definition sa woman sa dictionary, wouldn't that be confusing to children? Because dictionaries are accessible in libraries, which are accessible to children, and they would be exposed to that kind of confusion, like woman. Noun. It's an adult female or a male that transitioned to female or to woman. Hoy, kabalo ba ka? Gi-search na ko ang define woman, ha? Nay nakabutang
Ang Cambridge Dictionary, woman, Mhm. an adult who lives and identifies as female, though they may have been considered to have a different sex at birth. Naa naman ganit yan. Ay, naana di ay. Cambridge, Cambridge naana Dictionary. di. Naana di ay. Oh. Oo. Pero ang ako lang ha, when we talk about I've discussed this before in a past episode. Kanang about the sexuality of a person ba. Mm. We can talk about it when we're in when we're adults. Legal na ang age ba. Mm. Pero if you expose that kind of world sa children, pwede ka nang let us make our kids' lives simple, male and female lang sa ta. They can explore, they can discover other sexualities when they're old enough to understand. Kay kani manggong Cambridge Dictionary, if mabasahan ni sa 5-year-old, unsaon nimo pag-explain kring to a 5-year-old, to how do you explain to a 5-year-old appropriately in his age ang ing-ana nga meaning sa dictionary? So, I would just be as vague as possible, no? Kung unsa lay masabtan sa 5-year-old. Pero I guess that would not be the only word na makapaka-fuse sa ilaha sa dictionary. Naapoy laing mga words sa dictionary na dili pa ready ang mga bata. Like, maybe they will read about murder. Maybe they will read about homicide. Kung unsa pa yung mga words na naa sa dictionary. Maybe they will read about cannibalism. Kung unsa pa yung mga words na naa sa dictionary na murag dili na to pwede expose sa children, but they will be there anyway. So, that wouldn't be the only word na would confuse children. So, maybe makita nila kung sa ilang makita, and as a parent, I mean, they will see what they will see. And as a parent, you just be there to explain as much as possible, or maybe as vague as possible, whatever you want. Kung unsa na ang mga words. So ani na lang, dili na lang to pabasahon og dictionary mga bata. Mabasahon gyapon. Dili na lang. Kay moagi man jud ang time anak. I think all children will experience reading a dictionary Oy. kay akong anak gani nagpalit og dictionary, Filipino dictionary, tapos katong ay Tagalog, English Tagalog dictionary, tapos dictionary jud na dictionary. Anyway, it's a simple word. It should be explained simply. But if you complicate things as early as children, kanang anak nga age, like murag kuan siya ba, murag it's not, there are some things that should be discussed in a proper time. Nang dili pa karon, good, dili pa karon nato ma-explain. Mura ra na kanang kuan kring. Kanang go mag-explain ka og like nganong nagbulag mo sa imong mama ug papa, nganong nag-divorce mo, nganong nagpa-annul mo, why did mom and dad separate? You can't Magets really na ko say nga na. kanang Mm. you can't really talk to children na kanang nangabit man gud imong mama, nangabit man gud imong papa, nabuntisan niya, dili man gud nimo na madirektag ingon sa 4-year-old, 5-year-old, 6-year-old, 7-year-old ang mga ingana. You can explain in an age appropriate explanation nga kanang we're just not agreeing right now, ano may ana ba, murag kay dili pa nimo ma-explain jud sa iyaha ba, pero ambot oy basta ing ana akong take for now Mm. about the definition, to change it entirely in the world na kanang ma-adapt gid sa dictionaries that women definition, a woman is a noun that is a person who was an adult, a person who's an adult and born female, or a born male that transitioned to a woman in their adulthood. Amot ba yun? So, unsa na ang pag-explain? Mura Tulo. na gunag kring mura, pero Cambridge kring mura na University. gunag Ah.
Mura ra gud na, di ba, nasuko ba ka atong issue nga katong bata nga gina suportahan sa parents sa iyang transition as early as 12 years old mag-transition na ang bata. Masuko gani ka ana. Tapos karon Oh, uy. Kay, mao gani, that's my point. it's Like, not the same, mampod. Kay, it's just a definition in the dictionary versus actually changing your child's, like, biology. Lahi na siya. I don't think but they're the same. I think this is like grooming in some sense. Do you get Well, me? well, is cannibalism. I can't believe I'm comparing cannibalism to the word woman. Is cannibalism grooming though? Ana good. Dili man siguro. But cannibalism is a word, and then you can put the definition in the dictionary, right? But Mm, it's the true meaning of it. Ang true meaning niya ba? mm. A person who eats other people. Yeah, I'm not prepared to explain that to my It's child. the true it's the true meaning of cannibalism ang nasa dictionary. It wouldn't be like a person who eats people or who eats fake people. Like nagpahimo siya og cake person, and that is called cannibalism. Oh, see? See? It complicates things. Kung nagbuhat kag laing definition sa word. So, kung naay kung naay meaning ang murder, 'di ba, sa dictionary. Mm. What's murder? It's the premeditated, intentional, deliberate killing of of a person to another person. And also, if a person kills uh, um a toy robot, di ba nanay robot karon na murag tao? Oh, it's called Mm. also considered murder. So what if that is adapted as a meaning as well? It complicates it. Like I don't like it when a word, it's just me, but I don't like it when a word, when there's a word that already has 1,000 years meaning. It's been there for ambot pila na ka years, hundreds of years, centuries, na mo na ang meaning sa women, and then you just change it all of a sudden. I'm not Sige lang comfortable. kay kuan man siya kanang language does evolve. I Um, know. it's something that we it's something that is inevitable. So maybe the word woman is gonna be evolving now. Murag uh slang words kumbaga are making their way into dictionaries. Murag Okay. Hmm. yeah. So words are evolving. Pero when it comes to changing a child's biology, dili siguro ta na kay murag life altering namang good na. We already talked about that in a previous episode. So let's go to using bathrooms. Nag-talk naman tayo ng using bathrooms. Ay, nagtalk na tana. Mm-mm. I think, i-recap lang na to. What I said there, katong previous episode na to, nga nag-talk ta about, katong gyapon yata to, tong Sir Jude. Ay, dili, lahi to nga episode. Basta kay akong gingon dito, nga okay lang sa kuha, na naay mag-CR na LGBT or gay or trans sa CR. Kung asa Oo. ko nag-CR, dito po sila. Why problema na sa kuha? Actually, Jude. Ang problema lang Yes. lagi, always, diri, kay, kung naay mo reklamo nga babae, kay ilaha man ang space, di ba? That's their safe space, ang women. Swerte lang ka kung ako'y imong makasabay mag-CR. Di jud ko mag-mind. Mag-CR tang duha. Okay? Pero kung nakasabay na very, very conservative, very, very traditional woman, babae, nga di gyud pwede sa iya nga magdungan mo og CR.
respect her boundaries lang. Kay ilaha man ng, if it's called a CR for women, na adyo'y explicit nakabutang sa door nga women jud na diha. Nya naay babae ni reklamo, respect her boundaries na lang. Okay, know your limits lang pod ana. Pero kung ako imong makasabay, dili na siya problema, mag-CR tang duha. Mm. That's Mm. the same case sa ako, ama. Pwede ta mag-CR. Naka-experience na ko ana sa una. I didn't mind na ako'y katrabaho sa una na dili ganito siya trans, pero cross-dresser lang to siya. Lang. Dili Uy, siya trans. pag sure sa cross-dresser na word, kay cross-dressers are, sa mukha ning Nathaniel Blanco. Cross-dressers, for example, ha, si BTK. Kisa na si BTK? Usay pangalan niya. So they're not the same. Cross-dressers are not Kasi necessarily... BTK is not gay. Mao ba? Okay. He cross-dresses. Yes, he cross-dresses. Pero dili siya gay. He cross-dresses to relive the the murders. Sige, dili cross-dresser. Pero Oo. pero bayot to siya nga babae manamit. So bayot jud siya. Okay. Bayot siya. Oo. So bayot jud siya. Pero nakasabay na nako siya sa CR, I didn't mind. I don't mind it. It's okay. Pero kung naay babae na traditional na, di siya masugot na naay LGBT na makig-CR sa iya ha. Kay balo ka no, kung kinsa sa inyo ha ang wala ko kabalo kung kinsa sa inyo ha ang magbigay, ang mag-giveaway na lang. Kay Dili, kung naay nireklamo, Kring, di gyud na mo giveaway. Kay in the first place, kay nireklamo man siya. so dili Ibig gid siya sabihin, mag-giveaway. nangita gyud siya og samok. Oh, so Kung ikaw naay nireklamo sa CR, nangita gyud na siya og samok. So ikaw ang klase nga LGBT nga dili man pud ka mo giveaway. Kinsa man sa inyo ang modaog. Pero para sa kuha, ikaw ang mo giveaway, ang LGBT. Para sa kuha, jud, ikaw ang mo giveaway because if there's a door with an explicit sign where it says women, ikaw na lang ang mo giveaway. Oh, sige. Oo. That makes sense. Diha mahupa, diha ma-de-escalate ang situation kung ikaw mismo ang mo pakumbaba. Kumbaga, kay kung naay nireklamo, nangita ginagsamok. Dili gyud na magpakumbaba. Kring kay nangita gani. Kisa isog diri. Ana ba? Nagaana na to daan si Manang sa CR. Oo. Kisa isog diri, kisa man imbayot diri nakig-CR sa ako. Ang CR. Ana siya. So kay siya. Ikaw na lang ang mo pakumbaba. Kulaton nimo si ante nga mo gawas. Ana. Kung di naman po iban gud bayot kring dili comfortable mo sulod sa men's. Mao gani. That's Ulat mo na lang nimo si auntie. Nga kanang kung asa sila safe, kung asa ka safe mag-CR didto ka. Kung ikaw ang LGBT nga dili magpakumbaba, pareha mo ni auntie nga reklamo niya, ikaw maabot gyud mo sa sa kanang sa admin office sa SM. What if katong Jude ba? Ang iyang maabtan. What if sila duha ni auntie nga may reklamo, si Karen o si Jude? Si Karen o si Jude. Ay kana. Di ta mahuman na mag-video. Never ending lagi na siya nga issue kung walay magpakumbaba, Kring. Kung lagi. Wala joy mo, walay magpakumbaba. Pero again, to recap, ang akong opinion anang trans women or women kay I support you. You don't have to ask me to call you a ma'am or she or her. I would call you that without you having to ask me. I support you, but we draw the line when it's you as a trans woman who wants to force other people to believe that you are a woman. Like kanang kung naadri tao nga dili gusto mo tuoan na, ayaw sila pugsa. Kay dili gyud na mawala na agyoy mga dili mo tuoan na. Nagigyan na mawala. Nya kung mamugos ka diha magsugod ang away, mga pabarangay, patulfo, mga ana diha na magsugod. So dili ta mo abot diha nga level. Mag-de-escalate ta. Correct kong. Dili na lang gyud ka makiglales jud. Wala na gyud tay mabuhat ana kung naay mga tao na makiglales. Dili na gyud
Wa na gyud tay mabuhat ana. So, Mm. pakigkumbaba. Mm. I'm not saying na si LGBT makigkumbaba jud ka wa na kay mabuhat sa imong life. Well, fight. No, Kring. Actually, kung magpakumbaba siya, dili man na kanang temporary situation lang man na siya. Just to de-escalate. Mm. Temporary lang man ang magpakumbaba ka. But you still go on live as a woman. Pero kanang mag-away, kanang padulong na mag-away, you de-escalate. You know your limits ba? Kumbaga, nga dili ka pwede nga makig-away gyud. Ana ba? Kay kung makig-away gyud ka, pwede man noon. Sige, go. Wala man kagibawalan ni Darling. Iha man ang opinion and her Oo. opinion, you don't have to take it. Kay dili man ni advice. Oo. Opinion na naman eh. Oo. Yeah. Believe lang po ko aning uban nga kanang mga trans women na kanang pareha share sa atong opinion, Kring. Share sila sa atong opinion nga I believe I'm a woman and I will be grateful kung tawagon ko nimo she or her ana. Pero kung tawagon ko nimo sir, dili ko masuko. Ana good kanang ana ba? Kanang what an empath. Ana good. Kanang It all comes down to being a good human being, like dili just siya be a good human confrontational. being. Sugot ra pud Just be a siya. good human being na kanang dili good need nga makig-war. War. What Every time is it you drop good for? a- Absolutely Lahi nothing. atong song. What it is a good for? Absolutely nothing. Gani no. Ako System of a Down mo to akong giingon but lahi mo ha. Ay unsa dito sige Anyway, kantahan mo ko lang to. sab. Lahi man to every time you drop a bomb bomb yun. Ala ay maalang to. Bye. Uy ayaw sa kay kabalo baka nakalimot ba tag update sa ato ang mga listener sa ato ang update. Ay hala karon guys, thank you so much sa inyong pag-donate lagi, 'di ba? Thank you so much. Salamat Ngayon, jud sa nagpalit ato mig mga bagong mics. donations. Look at our mics. 'Di ba? It's so nice. Listen to our mics. Yeah. Listen. Mao ni ang napalit. Napalit mig bagong mic. Mahal kaayo, guys. Guys, professional jud ni. We have committed to professional mics. Uy, dili pa ni siya mahalon good. Mahal siya, pero dili pa ni mao. Dili ni siya mahalon. Oh, Dili ni siya mahalon kay nakakita ko og mic na tag 300,000 pesos ang isa. kanang mga grabe naman pod na eh. Kanang mga ginagamit sa mga podcaster, tag 30,000 na ilang Dili. mga mic. Pila? Tag 30,000. Ay, okay. Okay Oh. lang. Oh. Charo. Barato Dili, pa ning nakakita ato jud ah. kog- Barato ra ni, barato. Oh. Nakakita ko bike na tag 300,000 pero dili to pang podcasting, pang live performances to. Katong sa Tiny Desk, katong ginagamit nila dito. Okay, katong nipis kayo katong murag stick. Yeah, oo. Gwapo kayo itong mic. Uy, kay maski magtakilid si Ray. Kita ka sa Tiny Desk ni Ray. Wala, I should watch. Nagkanta siya sa kilid na. Ana siya nagkanta. Oh. Worth it. Ooh. Ana siya sa kilid. Moto na. Ano siya? Nadakpan ka po niyang tingog. Nice kayo. Oo. Sige. I don't know how to do the bedroom voice. Is this how I do the bedroom voice? Dili na mao. Dili gyud na mao, Kring. Dili na mao. Dili gyud na mao. Bedroom voice niya kay katong pabebe jud like. Ay na Ana gyud, vocal Kring. fry, na vocal fry. That's the difference. Hi Cindy, this is the new portal. If you can look at it, this is where you make approval and you make cuts. Ingana jud, Kring. Ingana wajud ko dili ni exaggerate ko. Pwede lang jud i-play but I'll be in trouble if I play it. Pero kung pwede lang yun, lain jud gayon, makaingon jud ko my new pet peeve. Ay, naay host ang Dota 2 nga ingon ana og tingog mao di ay dili ko ganahan.
Okay. No, dili ta ganahan ana Oh, for me. bantog ra dili ko ganan siyang tingog. Okay, now I know. Kay basin dili ko ganan siya kay babae siya tapos naga-host siya og Dota 2. Pero naa may laing babae na naga-host og Dota 2 kanang mga live tournaments gud sa Dota 2. Na may isa ka babae Mm. nga dili man inguna na og tingog, okay ra man siya. Mm. So tama, okay. At least okay. That explains why I don't like this other host. Sa mga okay. Okay. Mm. See. So, ayaw mo pag bedroom voice, please lang. Mag-bedroom voice mo sa inyong significant other. Oh, sa Dili ta bedroom. mag-bedroom voice. Di, oo. Masking di nagon mo sa kusina, kung kamong duha, di, bahalag dili sa, pag-bedroom voice mong duha. Pero pag naa mo sa Zoom meeting or sa screen recording, kaya naghatag mo tutorial on how to access the website, dili mag-bedroom voice. Dili formal. Never. Dili ko kabalo. Never. Never maging ana. Walang to guys. Shout out ko sa mga nag-comment B. Nag-comment diri si Roro Noah Zorro sa ato ang episode nga pwede pahag one last time mo ng episode. Ana siya mukampi ko sa lalaki kay lalaki ko. Naikampi siya sa lalaki nga gipakaulawan ng babay. Kay balo ka, Roro no Wazoro, dili ko mo kampi sa lalaki nga gipakaulawan niya ang babae. Dili gihapon. Ako ni kampi ko sa lalaki Roro Noah Zorro. So magka-team ta. Team Lalaki mo. Ako, dili gyud. Nganong naaman kay naabaday kay katungod para pakaulawan ng babae, wala. Sige, basa sa ni siya, B. Ay, shout out kang Kuan. Wafik. Watching from Panakan, Dili Florida, ba? USA. Awan sa man. Ay, asa di ka nagbasa? Ay, si Wafik. Ay, watching Hello, pa sa muka, Wafik. Unsa si Kuan si Rachel nag-comment siya sa Spotify. Ana siya? Ay, hala, old episode ang iyang gi-replyan sa episode nga Derek and Ellen Adarna. Ana siya, ingon ana jud ang batasan sa mga puti. Manglabtik pero malabtikan, victim dayon. Kasi pasabot niya ani. Wow, kasabot. Nakalimot naman guta sa atong topic aning Derek Ellen. Si Derek Ellen po ba iyang pasabot? Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Basing natay na mention nga lain nga tao or puti or si Ellen ba yung pasabot? Oh, I don't understand. Kay Pero, dili man puti okay si ra Derek. Mao gani no. Basahon pa ning comment ni Nathaniel Blanc. Oy guys, para ma-appreciate, amot lang kung kasi maka-appreciate ani ihang comment, pero para lang makabalo mo, ana si Nathaniel Blank, cannibalism is a person who eats vegetables while believing the vegetables are humans. Good. Dire na ta kutob guys kay basta mo to. Magbisda ka magkuha na mi sugilan bisda ka dimi na dayon. Magsugilan na nami. Oh. Bye. Ikaw una. Unsa gani? Kadali lang. Katulong Hi, gyapon guys. na intro ka ganina. Ay, tama, Sige, go. tama. Hi guys! Welcome sa episode 126 sa Dili ni Advice. Mo kini ang ato ang Hello. sugilanon segment. Ang topic na to para karong adlaw. Tinuod gidi ay. Gani oh. Kuan, nanay Kani, nga walay pulos. Usabi. Ang topic, From the top usab go. pati ang ako ang hello, dapat ikaw pud mag-hello. Gani. Hi guys! Welcome sa Dili ni Advice 100... Usab. Hi guys! This is episode 126 sa Dili ni Advice. Hello.
Ay, ikaw mag-introduce kay ako may mubasa. Okay, ang topic nato karon kay ang usa ka letter nga gi-send sa usa ka Facebook page pero dili ato ang Facebook page. Pero gi-forward sa ato ni Nichelle. We appreciate you, Nichelle. Thank you for sending this to us. And actually ma-appreciate yun ako lang na mag-send sa mga sugilanon kay usahay mahutdan ko og kanang ideas. So ganahan ko anang mag-send mo sa mo og letters or inyuhang ideas kung amoy idea. Balag dili good letter, balag idea lang niyo topic daw ninyo ni ana. Kamo na mag-ingon sa mo. Kamo ang producer. Okay? Mm. Mo ang producer. So ang atong topic karon kay ang letter nga ang title kay Nanay nga walay pulos. Go. Oh, basahon ako ni tanan. May na lang Bisaya. So maka-relate kita tanan ani mga Bisaya, no? Pero taas-taas ni siya. So get ready. Mm. Ambot Okay, lang, go. ambot lang kung never mind. Kay nabasa naman ni nako. So naa siya yung mga typo na naana ko'y idea kung unsay pasabot niya. Anyway, Okay, go. hello ma'am. Si Jelay ang iyahang si Jelay, si Inday Jelay ang iyahang gisendan ani, so Sa siya katong si ma'am. page. Oo. Ang Oo. katong page na Inday Jelay. Nang Inday Jelay nanguha mi og content nimo kira. Hello ma'am. Call me Riz, not my real name. Hi Riz. Bisaya ko pero naan ako sa Manila karon ga work. While ga-browse ko sa Facebook, miagi imong post saying, palanggaon ang pamilya kay maunay unang tawo nga daganan or makatabang sa ato. O niya naghilak siya daghan. Gani. Grabe nako hilak kay gadako ko ma'am nga lola ra nako akong pamilya. O yan naghilak na pa jud siya usab. Mhm. Gisalikway ko sa akong mama kay malas daw ko sa iyang kinabuhi. Kay ako'y hinungdan nga naguba iyahang dreams. Mhm. High school nako kahibalo nga gipaangkan di ay kong mama kay nakauyab siya og minyo. Okay. When I was 6, naminyo akong mama, galain sila og balay. Pero medyo silingan ra mga 100 meters away sa balay ni Lola. Luya po ano eh. Luoy siya. Oh, Like you can live if anak man na nimo nay nganong kailangan maglain. Anyway, go. gaskwela ko nga lola ra gyud nako mo attend sa school. Galong ko nga akong mama naapod pero ingnon man ko niya gadala daw ko buwisit sa iya ha. Ay, kabugo po na yung mama eh. Oh. Makasakit siya nga dughan, so brace yourselves. Na ako'y half bro and sis, palangga man kaayo niya. Pero kung ako na daw abot sa langit pero kung ako na daw abot sa langit iyang kasuko. Pag-graduate na ko high school, ma'am, namatay pod ako ang lola. Mao no choice ko, ipon ko ni mama. Mhm. Pero ginadagmal man ko plus nahimo ko nga katabang nila. Tapos ay ha ko makakaon kung human na sila tanan. Na. Murag teleserye, no? Gani, lain na po dani ko tinuo pero dili ba ni imposible kring. This situation can happen jud. Mm. It happened to her. Yeah, it Yeah. happened to her. Tapos, sigihan kog ingon, may pamulayas daw ko. Nakaingon ko, wala gyud paglaom akong life kung madugay ko. Samot na nga dili man ko niya paskwilahon og college. Nga naghilak na po siya kadaghan. Gani. Ma'am, milayas ko. Naaman ko classmate sa high school nga naa sa Manila. Timing nga kailas sa iyang mama, nangita og katabang. God is so good kay akong amo ma'am nga mga retired employees sila.
ang tanan Okay. anak naa sa gawas. Meaning, nag-abroad. Aha. Dili ka na ang tanan anak sa gawas. Tama din, no? Nag-abroad. Nag-abroad. Okay, Nag-abroad. go. Oo. Okay. Asan ako? Okay. Didto Didto. ko ka-feel og kinabuhi nga naay pamilya nga nagmahal. Oh, gimahal siya sa iyang amo. That's so Okay, nice. good. Oo, that's so Good. nice. Okay. Bali, ila gihatag sa ako at tanan. Gipa-eskwela ko nila og college, free tanan. Plus may sahod pag yun ko. Try ko og paramdam sa akong mama og mga half-siblings ma'am na ngumusta, pero ma-feel nako nga wala nako nila gikinahanglan. Mao ba? Kaluoy pud ani oy. Oo. One time, ga-post ko sa ako Facebook, ga-drive kog sakyanan. Kay gipa-eskwela pod kog driving sa akong mga amo para naay makadrive nila kung magpa-check up sila sa hospital. Ako agi profile pic. Mhm. Ganahan biya kog ganahan kog selfie sa car. I can see a lot of people having selfies in their car. You know why? Why? Because usually when you're in the car, you already have done your makeup and the lighting is very good. Ay okay, Cuz outdoors usually no. yeah, the sun shines in your face and then you already had done your makeup. So the selfies in the car are the best because no one can see you selfieing. That's the Mm, best part. Because yes, you have done your makeup and you can selfie outside like in the restaurants, but it's so awkward to selfie in a restaurant. I will not do that. yeah, me neither. Oh. Kana mag-ana jud kanang amot lang umakit-an ko sa mga Spotify listeners if you're watching our live. Kana mag-ana jud gani ka sa restaurant like ana magpa-cute ka. Nya syempre kay makatodo jud ko pa-cute sa sakyanan kay wa may mo judge. Oh. Walay mo judge sa sakyanan. Maski unsa pa akong buhaton diya. Ana. Oh, ana Ay, lang. okay, sige. You know what? That makes sense. Nakaligo ka, naka-makeup ka, nakaayos ka, nakailis ka og panglakaw. Mao di ay. Yes, yes. Yes, yes, yes. Okay, Tinuod. sige. Makarelate nako. Ay, dili ko makarelate, pero magets na nako, mga kaibigan. Okay. Oh, mga kaibigan, go. Okay. Didto na, ma'am, ga-friend request na akong mama og duha ka half sis and bro. Gikumusta ko. Perti na ko kalipay. Kaluoy Oh. niya. Oy, maski pag wala siya dawata sa iyang ginikanan og half sis and bro, nalipay gihapon siya. No? Okay, mo man na ang iyang kuan kring kana mo na iyang gina-crave ang attention sa iyang family, especially sa iyang mama. Nakoy kailab ang iyang ani nga gina-crave jud niya ang basta next go. Ingon ko nga, na Manila, katabang akong work niya, gaskwela ko o graduating na sa college. Unsa ba hitabiang nga, giingnan man ko nga, giatay, abi man namo na dato nakakayhambog daw ko ga sakyanan pa. Tapos wala na nako nila pansina. Wow kalo. Yawa ni mga ani nga tao eh. Mi chat, Ay, ha? go. Mi chat ko balik sa ako ang mama kay gusto na ko siya maoy mo attend sa akong graduation. Pero giingnan man ko nga, gasamok-samok, suluhan na. Ikaw daw. Kaluoy pud. Ikaw daw, ingnan ana. Dito na ko na-conclude nga wala gyud di ay ko'y family nga galove na ako. Fast forward, ma'am, 2 months after my graduation, namatay akong amo na lalaki. Nya, after a year, namatay po akong amo na babae. Wala ko nangita lain work kay as gratitude, mas gipili na ko nga naa ko sa ilang kiliran. In return, ma'am, giswelduhan ko sa mga anak sa akong amo. 3 times na akong sahod. Hala ka, oy. Gimahal gidi ay siya sa iyahang sa iyahang mga empleyado na sa iyang mga employers. Employers. Oh.
Gimahal gyud ay siya. No, naswertihan gyud siya. Gimalas siya sa family, pero giswertihan siya sa trabaho. Yes. Yes. After sa burial, ma'am, naatanan mga anak niya. Kay nanguli man, Mm-mm. nananghid nako nga mobiya na kay mangita na pod kog work nya plano nako muuli na sa Mindanao kay feel nako naa nakoy ipakasigarbo sa akong mama. Mm. Bisda ka di may ipakasigarbo unsa na ipakasigarbo? Ipahambog. Pero lahi man akong gikuan, Gibis Academy. Naagya pon diri sa letter pero lahi Sige. ang word. O sige. Pero yeah, this is a bonus Bis Academy. Ikapasigarbo meaning ikapahambog, kuan kanang I-brag. ikapakita o i-brag sa akong mama ana. Go. Okay. Yes, ma'am. Dako gyud akong natigom nga kwarta. Sulod sa almost 6 years nako sa Manila. Ingon ang eldest son nga, unya na uli kung mabasa na sa last will and testament. Hala, My last will? last will and testament? Ala, oy. Expected na natong ending. Go. Oh, kay last will and testament, let's expect the ending. Yeah. After 10 days, naabot ang abogado, ma'am. Gipaapil ko nila og lingkod while gamiting sila. Mm. Apil gid siya sa family, no? Kay naapil gid siya og lingkod. Yeah. Apil ka sa meeting, girl. Oo. Pagkadungog nako nga ang house and lot gibilin sa ako daw mihunong akong pulso, ma'am. Natok-an ko kay di gyud nako deserve. Dili nako madawat kay sobra gyud kaayo. Mhm. Butan siya. Buotan siya. I refused. Pero ingon ang 5 ka anak nga gimitingan daw nila. Kay nananghid po daw ilang parents about ani. Gihatag sa akwa ang title sa properties under my name. Perti na ko hilak, ma'am. Fast forward, ma'am, gipabakasyon ko nila sa America as a graduation gift daw to sa mga anak. Nakado siya Ay, America. kalami ana oy. Kadaghan na bag perks. Kadaghan na ba niya perks? No, nanagani 3 times ang sweldo, gipaskwela, giswelduhan, House and lot. house and lot, America. Unsa kay itong kanta ni R. Kelly? Do you have your passport? Tingining ning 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 ning. Did you get your shots? Girl, would you like to come back with Rob to America? Ah. Hala ka ay. Na-touch ko para sa iya. Nya. And now, naagihapon ko sa Manila, married with 3 kids. Ako ang bana engineer naa sa Amerika, tapos ako branch manager sa bank. And Like, fast forward na ba? Fast Fast forward na ba? So, naano siya 3 kids karon, agi pa siya sa Manila, niya ang bana engineer, niya ang yang bana na sa America, tapos ako kay branch manager sa bank. oo, 3 kids good. So, Ano, did you sobraan know? ka fast I'm a branch forward. manager. Mm-mm. Oo. Naka, Po siya, I'm a branch manager. May I help you? Ano siya? ala ka oy. Gwapo kayo yung outcome. Gani. Okay. And this December, may reach out akong mama nga wala ba daw ko ihatag nga pinaskuhan nga ako man daw ang tubig-tubigan. Ang abonado. Ang adunahan. Ang wealthy. Oo. Okay. Asan ako? Nakahilak ko Nakahilak. gamay. Kay gimingaw. Taka naman ni siya basa, uy. Ay. Nakahilak ko kay gimingaw gyud ko. Hala ka, oy nakahilak gyapon ka, gitakwil ka sa mo mama. Diyay nga ni nga tao, kring nakoy kailang nga ing ani. Di ay ba? Di padayon lang. Oh. Naing ani. Maong nauli ko. Ay, kaday lang. Pot, can you turn that down a little, please? Pot, can you wear a headset? I don't hear anything. I don't hear a background noise. Madungga na sa ano? Sa post-pride. Alright. Asan ako? Ako ag... Nakahilak. Okay.
Nakahilak ko kay gimingaw gyud ko. Maong nauli ko sa Mindanao pero paas if ko nga wala ko'y ipakasigarbo niya. Ako gisukod iyang batasan. Gihatagan ako siya 5K niya, tag 2K ang duha ka half sibs nako. Nanghatag pa siya kwarta. Mm. Mao nang Maybe this is nothing to her. She just gave it to sukod. Mo na yang giingon. Sukdon don yang batasan. So gihatag no? niya. 5K is nothing. 5K is nothing. So ibig sabihin sinsilyo ra niya ang 5K? Sinsilyo ra sa buntag. Oo. Giingnan ko Mm-mm. nga, abi ba namo dato na ka? Wala gyud di ay kakabunal og tiguang nga dato sa Manila. Malas gyud kag naong oy. Over. Didto nako Yo, may natugkad nga wala nakoy mama nga balikan. Dili nako motuo nga bisan unsay mahitabo mama gihapon. Yes, tinuod, di nako siya kalimtan. Kay siya man gaanak sa akoa. Pero tawor ako. Tanan nako nga kasakit pag antos ako gidawat o gibuhat para ma-proud siya nako. Ako siya gitubag, ma'am, nga kung gamahay ka nga gianak ko nimo, sangko sa langit akong kahiubos nimo nga ikaw ang nahimo na kong inahan. Kung buot sabton wala ti ka nahimo nga mama kay wala man gyud nimo gipak tagamtam nga mama ti ka. Magmahay ra ka sa imong gibuhat nako. Maora na. Ayun na basahan diha. Okay. Ayun na basahan diha. Okay, Because sige. it's her sign off. Morto. Grabe to nga story, oy. First of all, nadayon ko'y opinion. Telenovela. First of all, ang mama, Ah. gaga ka ba? Adik ka ba? Buang ka ba? Ni patol kag minyo. Oh, Ni patol kag minyo. Ni bilangkad ka. Nagpabuntis ka sa minyo. Unya karon imong mama ang imong anak ang malas ug naw? Di ba ikaw ang malas? ikaw ang malas. Oo. Ikaw ang malas, mama. Ikaw ang mama, malas ka. Malas ka na, mamalas ka. Mama, wala kay Las ka. mama, wala kay edukasyon. Wala gyud. Mm. Wala gyud. Diba? Kisa man ang malas sa kinabuhi. Imong anak o ikaw, kisa ang nipatol sa minyo. Tell me! Naglagot yung ko ba? Kadali lang. Balikan na to. Kumoto ng... High school siya nanganak? Ay, ang mama? Kara po ni siya ay. Where? Where is it? Ay, high school na siya kay balo nga gipaangkan. Okay. Tanawa, mapataka nagbasa. Okay. Lain nagbatasan. Uy, ngano bitaw ni patulog minyo. Mo na, bugo. Bugo kaayo. Di ba, girls, nganong palisod-lisuro na to atong kinabuhi? Ngano mo patol ta sa naisabit, problema na siya. Problema. Stress na kay ko sa akong kinabuhi. Daghan na akong problema. Oy, ikaw ra po'y dahilan. Hmm. Kay pwede man ka dili mo patol sa minyo, pero ni patol man ka. And second point, wala man gi-request sa imong anak nga i-anak siya, katong sperm pa siya. Katong sperm pa imong anak. Yana ba di siya? Himo akong bata please. Yana ba di siya? Ni-request ba di siya sa imuha? Naghatag ba di siya og letter of intent? Naghatag siya letter of intent, naka-notaryo, gisign na niya nga please himo akong bata, i-anak ko sa kalibot. Gihimo ba din na niya? Wala niya gi-request sa imuha nga i-anak siya. Wala. Wala siya request. Wala. So wala kay batasan nga mama. Kabalo wala gyud ko'y masulti ani nga mama kay kung ingon ana siya na klase nga tao, nothing will go through to her. So wala ko'y masulti siya. I don't care about her.
Wala ko'y masulti sa iya ha. So dito ta mag-focus kang sa anak. Naswertihan ra jud siya sa iyang kinabuhi. Actually, kuan ni siya kring blessing in disguise gyud nga gituyo na sa Ginoo nga yung Oh, anak kayawa iyang mama. oh. Kay kung dili yawa iyang mama, loving iyang mama, dili man ingani iyang life. Nga maabot siya sa katong iyang amo sa Manila na nahatagan siya kasi dili man ato iyang life. Kung loving iyang mama, sa iyang poder siya nagdako sa iyang mama niya gitreat jud siya as a family member, as a child, my child, kumbaga more ing ana. Kung giging ana gid siya pag-treat, dili ing ana yang outcome but it's also a positive outcome. Pero dili ing ana iyang outcome karon nga na ingani siya ba nahatagan og house and lot and everything. Pero positive po yung outcome. Pero blessing in disguise nga yawa iyang mama. Yes. May na lang kay natunga ang iyang kinabuhi. So, malas kaayo siya sa sugod sa iyang life. The first half of her life, malas ka. Gidi malas gyud siya. Pero, Mhm. may na lang gyud naabay ubang tao nga malas tibuok kinabuhi. Luoy pod. Oo. Oh, So ayaw na lang. oh. Kani siya, may na lang gyud nakakita gyud siya og way para maka nilayas good siya. Naabay uban Mm. nga Cinderella story wala nilayas forever and ever. Mm. Pero siya nangita siya og Mm. way. Siya ang dahilan nganong nag-succeed siya. Oh, siya ang dahilan. Oo. There's no help at all from the mom, even the siblings. Na ningkamot siya, nagpakatabang siya para lingkawa sa iyang sitwasyon. Pero blessing jud to nga naka-timing jud siya maayo nga mga amo, employer. Dili ba na always na 'di ba usually if kung ako ang katabang ba usually your fear is to dili sa katabang kay naman puti kaila ng mga OFWs no nga nag-DH domestic helper sa ubang country. And ang ilang fear jud kay kanang maka-timing gani og kanang salbahe nga amo, kanang ingana good kring. Oh, daghan ba yan na, Eh, no? Sa una or hantod karon? hantod karon and usually that's the fear and usually that happens pod. Like siguro this is not an official statistic, but since I am a licensed statistician from Netflix, this is my opinion. Feeling na ko no mga 70% siguro na ay mga either salbahe nga amo or insensitive nga amo. Then 30% are very good amo or kanang sensitive nga amo or empath na amo. Oh, maswerte, swerte mo kung maaadto mo diha. Mm. Unya, I think is that a rare gem? Ang mga nice na amo? I don't know kung asa ang rare. The malas, the salbahe nga amo or the buutan nga amo? Maybe the rare gem is the buutan nga amo. Sad, no? Mm. Uy, wala. Dili ka formal, Koy. Hello, Koy. Good morning. Dili ka formal. Nangunta na siya kung unsay topic. Lapangit to akong mic. Ay, ala ko, lain ka. Kay nga nung na-late ka. Late ka. Paminaw na lang sa recording, Koy. May Oh, pakring nung nag-record ko diri o kuan. Kanang offline ako ang recording ba. Cause ang ingon ni Nathaniel, pangit daw ang mic ni Darling. Siguro sa internet hinay. may pabitaw, no? Let's do that next time. Let's do that next time. I'll set up a recording here with just my own. Like ako lang. Mm. Akong voice lang madungog. Anyway, so let's do that next time and remind me to do that. So mo to niya karon kay kamo add friend ninyo kana kita mo sakyanan sa profile pic. Wow, ni-reveal ang pagkaway batasan. Oh, Ni-reveal. wala gihapoy batasan kay ang reason nga nag-reach out kay tungod abi nila nga dato. Gani ginay sakyanan. Bugo aw. Wala gihapoy, wala gyud redeeming qualities ni yang
Pati ang half siblings no naliwat sa mama. Kinsa man ay mag-nurture sa imuha, Kring? It's your parent. Kung kinsa nagpadako sa imuha, mora po na ang imong batasan. Sabagay pod. Lain na oy, Oo. kay naga-expect ko ba nga kanang unta kanang at least man lang na ay gamayng respeto ang half siblings. Pero wala gyud. Siguro kay nakatesting sila nga murag gihimong katabang. Huh? I don't think so. Do you think so? Nga gihimo po silang katabang? I mean, gihimo manggod nilang katabang ni si letter sender. Ay, Mao na, okay. baba So, wala ilahang sila tanaw. respeto. Mm-mm. Oo, wala sila, bitaw. I get it. Tinuod. Murag ka ng, ang story, no, it's really like Cinderella, Crane. There are 2 half siblings and then 1 evil stepmother. But, Pero dili siya stepmother. real mom siya. Real mom siya. Tapos sa Cinderella pud, Crane, kay anak jud to ni stepmother from the first marriage. Dili to niya half siblings ni Cinderella. Step siblings to niya. Mm-mm. Ito siya. Uy, pero guys, kabalo ba mo? Naku, ingon. This story is very unique and very swerte kayo si Ate Girl Sender. Nga naman. Please do not, wala lang, I just don't want you to expect that if this is happening to you, that it will also happen to you. Na ay mga taga-house and lot. Ay, That's oo. really rare. Mm-mm. Oo. Teleserye You have to- jud ni. Dili gid ni, Oh, dili siya basi- realistic. Oo. Basi man kung mag-expect silang, nakuy amo karon, butan po siya, basi hatagan ko house and lot. I will stick by him or her until his death or her death. And then I will be sitting down in the last will and testament reading. And then they will include me in the last will and testament because they gave me the house and lot. No, diling ana, guys. Ayaw mo pag-expect. Never mag-expect kuging ana. Mm-mm. Wala no, lain no. Kay kani Diba si simba letter na- sender, wala ni siya nag-expect ani. Oh, I think so. Wala siya nag-expect. Nagtrabaho lang yun siya niya. Grateful lang siya nga napadung siya sa isa ka non-toxic environment. Ana, good. Mm-mm. Maski ako, kung na ako sa isa ka work nga non-toxic, dili mo kumubiya, jud. Mas mupili pa ko o ganang work nga balag medyo gamay ang sweldo pero dili ko ma-stress. Mas pilion ko pa na. Mas mupili pa gani ko nga di na lang ko mag-work kasi sa mag-work ko pero ma-stress ko. Oh, Ako ang mindset karon. ni kuan na kaana, ni agi na kaana eh. Katong work nimo sa Oo. una. Oo. Muhawak gyud ko. Dili gyud ko mo bahalag dako ang sweldo, bahala biyaan jud ako na. Dili jud ko mo dugay anang mga ana nga trabaho basta toxic. Mm-mm. Pero ngano naabot ta sa trabaho? We are talking about the Ate Girl Sender. Mm-mm. Ate Girl Sender has been very lucky towards the second half of her life. Sa second half, di ko moingon nga lucky siya sa first half. Kay luoy kaayo siya sa first half. Pero Correct. naay tao di ay nga ingon ani, naay story na ingon ani. Actually, Kreng, di ba yung gusto mo na ko'y kailang ing ani, Gani. kanang masking gina-abuse siya sa iyang family kay love kayo niya gyapon ang family. Oo, isulti lang ako sa imo after this recording I will tell you who that is. Okay, pero dili nato na siya i-dox. Para sa itong mga Spotify Dili i-dox. listeners, para sa itong mga tanan listeners and watchers, Facebook watchers, and all watchers and all listeners, dili mo makabalo kung kinsa ni. Ako lang. After recording. Oo, dili. dili. Ako ba sound comment? Ano si Regine dire sa comment section? Siya na, grabe no, kana makailak ka kay murag nakarelate ka gamay pero dili lang mi same og problema. Mga istorya nga dulot sa bukog kana bitaw gibuhat na nimo tanan pero wala lang gyapon pulos. May pagwala na lang ano siya. Mm. Relatable para sa iyaha ni Regine, no? Mm-mm. Hoy, kabalo ka no? Naay controversial comment de ari. Ano sa man? Ingon siya, there's always two sides to a coin.
Ngano man? So, unsa kaya ang sa tan-aw niya nga gibuhat ni letter sender? Unsa two sides to a coin? Sabagay, there are two sides of a story man jud. So I don't know unsay iyang gusto ipasabot. Naa siya Ay, buot kay ipasabot. dili. Ay kabalo ko kay saning nag-send ang mama. Ay, ang ma'am. Ang POV na sa mama kring, ang mama na or uh, a mom that relates to this story nga nadato ang anak ni di na siya tabangan. Ala, mao na ang POV, mao na ang POV. Loy, no? Ah, Hoy, nabay ako kanang na ako'y friend ba una. Sa una na ko niya friend. We're no longer friends. ay, But oo, na ako'y isulti friend sa man di ay una. nimo ang katong imong kaila nga ingon Dili lahi ani. ni. Lahi ni siya. Ay, lahi di This is ay. a different person. Kaning friend ako nga dili na mi friends karon. Kay giingnan pud siya sa una, gisalikway na daw siya as anak kay malas. Giingnan jud siya kring og anak sa demonyo. Giingnan jud siya sa Hala, mama. na ana oy. I will tell you the name of that friend that I am no longer friends with after the recording. Walay apil ang ato ang mga Mm. listeners. Yeah, dili ta mo i-include. Sorry guys, I will not dox that person even though we're not friends anymore and they're very rude to me. Ah! Mao ba? Mao ba? Oo. Mao ba? Gingnan siya anak sa demonyo. Gingnan siya anak sa demonyo. Gingnan siya. Hmm. I feel for her. Murag naluoy ko, but at the same time, we're not friends anymore. So I'll tell the name of that person after the recording. Okay. I'll wait for that. Like batasan. Daghana pong nakahilak sa ano or sa comment section. Makahilak gyud siya na story. Wala lang ko nihilak because naluoy ko pero wala Human ko na? nakahilak. Okay. Wala ko nakahilak. So mo lang to. Guys, gusto lang ako i-remind mo tanan nga dili ni siya applicable kaning happy story niya. Ay bali ang happy outcomes niya sa iyang story kay dili ni siya applicable to everybody. So dili ta mag-expect na kung natay amo nga buotan mahatagan tag house and lot, mapabakasyonan ta sa America to America. Dili day nga anak guys, okay? So magkuan lang ta, set proper expectations to yourselves and also just be grateful nga nakatiming mo amo nga buotan but don't expect a house and lot. Kay gusto lang nako basta basig na ay kuan ba nagaisip mahatagan jud kuan ni kay same mi ani dili ing anak guys. Dili never mag-expect, never jud. Never mag-expect. Hoy, kay balo ka no? Mm. Si Nathaniel Blank, ingon siya katong giingnan ni mo. Nakatawa na gani ko Wala ko wala natukan siya. nakatawa ko sa iyang joke ay naka plus one ka sa kuan, naka plus one. Oo. Nakatawa ko sa iyang joke. Ana siya, katong kailan nimo ba nga giingnan og anak sa demonyo, naglagot ko nga wala ko kahuna-huna ani. Ingon siya, Oo. Iba mhm. ingon siya, anak man ko nimo ma. So demonyo ka. Okay, anak man siya sa demonyo, meaning ang mama ang demonyo. Oh. Exactly. Tama no. How Wala the ko kahuna-huna gani. Natukan ko ani ay natukan ko siyang joke. Natukan ko. Kay kung gignan kasi imong mama og anak ka sa demonyo. So kung anak ko sa demonyo ma, ikaw ang demonyo. Mm. Ni anak raman ko. Mm. Tama. How da oy. Hala oy. Timplahan na to nagkape. Timplahan na to kape si Nathaniel Blanc. Oh. Unyas, hello, shout out kang Neil Blank watching from California. Hello. Good morning. Sitting up in the hotel California. Okay. Mora to guys. Ay, nako. Mora to guys. Shout out ko sa tanan ng mga nag-comment diri sa among live. Thank you so much for hanging out with us. We are now ending our Sugilanon episode. Pero before that, mo lang to. Unya, Script. script ta. Pasensya kaayo sa ato ang technical difficulties karon diri sa audio, pero we'll find a way to improve it for next
recording. Oo. I think it's the internet. O, murag So, internet siya. Oo. I think mag-change na jud. I don't know. Mastoryahan pa namo na because it's a huge change. If you're gonna change providers, it's a huge thing. Mm-mm. Kay daghan kag asikasuhon, mag-call pa ka diri, magpaputol ko, and then you have a contract, ano mga anak ng mga istorya na. Oo. So, sige. Gani. O, sige. O, naatay, Just follow the script. naatay script sa outro. Asa na to? No, diri nag-shoutout ako sa commenter. Diri naka-highlight na yellow. Okay. So, everybody, to send your stories, go to our website, diliniadvice.com, and fill in the form or post a story to our Facebook group, Dili ni Advice. Huy, time sa nag-Biz Academy sa ta. So, mo ni ang Biz Academy. Since we don't have a stinger anymore, this is the Biz Academy. You read it, please. Nag-check kaligot-gut sa stinger. Mo ni ato ang Dili. Biz Academy. Pwede magyapon ka mo ingon og Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase, pero wala lang tay katong ano. Dili na ko moingon ana. Diretso na. So, tuloy sila sa salikway. O sige. Nya, mo na tong Biz Academy, guys. Salikway is a Bisaya Cebuano word that means to avoid, to dodge, or turn away from, or to reject something or someone, usually in a subtle or indirect way. It can be used for actions, responsibilities, people, or even emotions. The meaning is, in English is, I know now, na English naman, to avoid or evade, to sidestep a responsibility, to reject or turn away from, to pretend not to notice. Ay, mao ba? Karon pa ko ana, gisalikway is the fourth one, to pretend not to notice. Asa ka nang ana? Sa co-pilot, uy. Co-pilot, gani ka. Ato ang sample sentence kay gisalikway ko sa akong mama kay malas daw ko sa iyang kinabuhi. Kay ako kuno ang dahilan na naguba iyang dreams. Actually, it's a verbatim. I took it from the story. Good. Mo Yeah. na iyang gingon. Gisalikway daw siya sa iyang mama kay malas daw siya sa kinabuhi. Kay siya kunong dahilan nga naguba ang ihang dreams sa mama. When in fact, mama, ikaw ang dahilan nganong naguba imong dreams. Kay ning bilangkad ka sa tao nga minyo. That The is wrong the root person. cause. Ikaw ang dahilan, mama. Inahan, Mama, ikaw dahilan kay ikaw dahilan. ikaw Wa na dahilan. dyo'y lain. Kamo, say masulti ninyo, pag-comment mo, pagkatag mo comment sa Spotify, kay ganahan mi sa Spotify mo mag-comment kay, wala lang. Naman gud mi dito. Dito jud among the product of Dili ni Advice is podcast, di ba? Mao jud na amo ang main content, the podcast. And podcast is audio. Gina-post man it's pod na ko ni sa YouTube pod. So, subscribe. Ang live. Ang live og ang audio. Alright. So, duha ang content sa YouTube. Ang sa Facebook kay ang live lang. Hello, YouTube, Facebook friends. Nya, moro to. Okay. Bye, guys. Ay, Mag-outro pa tag ta. mo. Mag-outro pa ta. Okay, go. Walay mo disturbo ha. Walay magsawa. But, keep quiet. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests, o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships, o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, naami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch hamong store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top.
Unya, maura to guys. Salamat sa mga tanang nagpaminaw o sa mga nag-comment diri sa Facebook. Salamat sa inyong tanan. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, guys. Bye.